Naan na pud si Agta dire. Mamiktima na pud ig tao. Dili na ko nitugutan nga makabiktima na pud ni siya. Brilyante ng lupa! Tessa! Walay gamit tayo powers! Kung di, magmano-mano ta! Karon, kay wala ang engkantada, maghasay kog lagim! Karon, kay na ay babae ang kuno nako ni. Labs, nakafeel ka sa una feel? Oo, Labs, mura nakapil ko. Nanimaho magtae. Nalibang ka no. Sabar ko diha, damakan ni mo eh. Kalimot kog ligo da. Kakaon mo day kog tae gani ha. Naan na pud si Agta dire. Mamiktima na pud ig tao. Dili na ko nitugutan nga makabiktima na pud ni siya. Agta, nag-unsa na pud ka sa mundo ng mga tao. Anong nanampo ka dire? Naman pud gani ka dire. Hoy Agta, katong dati ning success ka sa imong mga plano, karon di na. Brilyante ng lupa. Unsa man, musukol ka? Labs, di ba baho tong tae ganina? Nanimaho na pong buwak. Say, bulak. Tarong ano na imong ilong. Nanimahong anso. Kalimot kog ilis da, nakaihi man day ko ganiha. Yate gyud diwata. Permenter ako babagan sa kong plano. Dili gyud ni mahimo. Kailangan pangitaan ko ning paagi. Naarang kumag ka diwata oh. Karon ka diwata, mapatay na gyud ka. Kay ikaw ang babag sa akong mga plano. Shera! Nagtuo kag maisahan ko nimo. Dili! Kay ako ang reyna ng mga lupa. Walay makapildi sa ako ah. Basig nagtuo ka, di tika suklan. Karon Agta, makita nimo imong gipangita. Brilyante ng lupa! Tessa! Walay gamit tayo powers! Kung di, magmano-mano ta! Kung isog ka, musugot ka sa kung gusto! Basig nagtuo kag di ko musugot ana, wa ka kabalo nga isa ko sa nagpalaro sa taekwondo. Basig wa ka kabalo, baksidor ko. Unya, sugdan na nato. Gahi di kang agtaa ka ha? Dapat di ko mapildig ba kay laki ko. Ako si Agta, ako'y pinakaisog sa mong lugar. Ikaw ang pinakaisog o ikaw ang pinakapangit? Pero pati yun yun di karon. Testing kung kaya ko nimo. Wag nakaduha na gyud ning agtaa sa kuha ba? Unsa man diwata? Kaya pa? Basig nagtuo ka nga inanir ako. Time pa. Nawala. Diwata, di ba nag-ingon ko nga way gamit tay powers? Gahi di kang agtaa ka ha? Unya Agta, any last word? Yate kan diwata ka. Tikasan kay ka.